Love changes how we live. Unsa ang gugma nga mag-transform, ang gugma mag-usab, magbag-o sa kung unsa ta magkinabuhi. Ingon pa ang Galatians 5:20 sa gingon. Galatians 5:20. Wala na. Sige, ako na lang. Galatians 5:20 nag-ingon. Ah, 5:20, 2:20. Galatians 2:20. Ingon sa 2:20, gilansang ako sa cross, uban kang Kristo. Dili na ako ang nabuhi, kundi na si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ug ang kinabuhi nga karon, akong gikinabuhi sa unod. Akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Subot pasabot, ang imong own life, ang imong daan na kinabuhi, ang sa una nga ikaw, patay na to siya. Namatay na to. Ano saan namatay? Katong panahon nga gisurrender nimo imong kinabuhi sa Ginoo. Katong panahon nagiila nimo siya as your Lord and Savior, dahil imong kinabuhi. Patay na to siya. O kay patay na to siya, kanang kinabuhi nimo karon, bag-o na nga kinabuhi. Og ingon ang pulong sa Ginoo, matud pa ni Apostol Pablo, nga kana nga kinabuhi, ikinabuhi nimo diha kang Hesukristo. So inaani ang hulagway. Katong imong life sa una nga wala pa ka diha sa kang Kristo, ikaw magbuot adto. Kung musimba ka o dili, mubasa ka Biblia dili, o kaha magbuhat kag maayo o dili. Ha, pauyon-uyunan nimo imong gibati, gusto ko ani, buhaton nako, gusto ko ana, buhatan nako. Kay imo tong kinabuhi. Imo to siya. Walay magbuot adto. Mana kung gusto ka muhimo, himuon nimo. Kung gusto nimo buhaton na, buhaton ni, muadto ana, muadto didto. Pwede nimo buhaton kay imo to nga kinabuhi. Pero sa diha nga misanong ka nga i-surrender nimo imong kinabuhi sa Ginoo ug imo siyang ilhon diha sa imong kinabuhi, ingon nga imong Ginoo ug manluluwas sa imong kinabuhi, dili na imong kinabuhi. Kay gilansang na uban ni Kristo ug namatay ug kanang kinabuhi nga naa kanimo karon bag-o na nga kinabuhi. Mao nang kana nga kinabuhi kay bag-o naman ang imong buhaton, mao na lang ang pagsunod ug pagtuman sa kagustuhan sa tao nga namatay para kanimo nga mao si Ginoong Hesukristo. So kung ang imong lawas kay mubuhat pa ani, gusto pa mubuhat ani, may pagdumili ka na dapat. Dapat moingon na ka, uy, dili malipay ang Ginoo ani. Dapat maningkamot ka, nga dili ka makahimo, tungod kay ang kinabuhi nga naa sa imo, iya na ni Kristo. Pero kung mupadayon gyapon ka sa paghimo, may problema ta diha. Basin wala pag yun namatay tong imong daan. Although makasala man ta. Makasala man ta. Pero dili po nang mawala imong kaluwasan, kung dili latuson lang ka. Makasinati ka og disiplina diha sa imong kinabuhi. We live for Christ, not ourselves. Nagkinabuhi kita para kang Kristo ug dili para sa atong kaugalingon. Not to earn salvation. Dili ka magbuhat og maayo o matarong para lang maluwas ka. Sumala sa pagtulunan sa uban na maghimo kag maayo din maluwas ka. Dili na siya. But kinahanglan nimo mo buhat og maayo because you are saved. Kinahanglan nimong mubuhat og maayo. Ingon nga prueba nga ang imong pagtuo buhi ug dili patay. Yang yun ako ang tanan sa pagtindong. Mga kaigsuunan ko diha sa Ginoo. Always remember that love transforms. Ang gugma makausab. Mana kung nasinati nimo ang gugma sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kung nasinati nimo ang gibuhat ni Jesus Christ diha sa cross kapin 2,000 na katuig ang milabay tungod sa iyang dako nga gugma kanimo kanako kanatong tanan, dapat dunay transformation diha sa imong kinabuhi. Yes, lisod kaayo. Lisod kaayo magkinabuhi nga makahimaya sa Ginoo. Pero sunduga si Pablo, tinguhaa. Ayaw paundaye ang imong gibati. Ayaw
uyon-uyoni ang imuhang hunahuna ug ang imong kasing-kasing. Kundili patabang gyud sa Ginoo. Ang Ginoo ra gyud makatabang sa imo. Pangayo og kusog ug kaisog na makahimo ka og mga buhat na diin para sa kahimayaan sa Ginoo. The love of God that transforms and the love of Christ compels us. And the love of Christ produces a new life. And that love changes how you live, how we live. Pangutanan ako sa inyo, igsoon, has Christ's love changed you? Ang gugma ba ni Kristo nakausab kanimo? Siguraduha igsuon giusab ka sa gugma ni Kristo. Come to Jesus and be made new. Sa diha nga misanong ka nga mosurrender kang Ginoong Kristo. Tinguhaa na magkinabuhi ka sa bag-o nga kinabuhi. Ayaw na atong karaang kinabuhi. Ayaw na atong daan ni mga kinabuhi. Kay patay na to siya dapat. Dapat gilubong na to. Dapat ka ng kinabuhi nga naa sa imo karon. Ikinabuhi nimo sa pagsunod kang Ginoong Kristo.